sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Alona. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan, When You Tell Me That You Love Me. Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Mandawi City, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Alona. Babe, thank you ha nga. Nihatag yung kag oras na ko ron og nakiguban ka na ako din sa mall. Babe, kabisi ba ni mo si pamantay ng mga babae nga atong malabihan? Nakahuna-una lang ko nga nindot untao kung parehas ka na nila kaputi, unya sexy. Eric, mahimo ba? Uyab ko nimo. Respetari sa din taon ko, uy. O paning ka mo si mong kaugalingon diya, aron ikaw rin akong lingiyon. Eric. Grabe! Uyab pa na ni mong tawhana? Ambot batay. Uy, tay! Murag ikaw na malagi buang ana imong pagbati nga niya, uy. Buwagin ang tawhana, uy. Umani ayo. Day, dili sa kumutuo nga dili na ko niya mahal. Kaya kung wala siya gugma pa na ako, makigbuwag na lang uta siya na ako, diba? Ay, ambot, namong bayhana ka. Bahala ka, uy. Dako na bitaw ka. Naagi Mike na klaro, anagig ka ng Eric nga way ayo. Day, Pwedeng anniversary sa akong auntie ug uncle inig Sabado. Ngayon sa man, muuban ka na ko ana? kung imo kong paubanon, sige. Oh, ayaw ko pakawawi ana ha? Eric. Happy wedding anniversary, lovers! Eric, ngayon napalayo man ta nila. Ikaw ra. Ikaw ra akong gipapalayo. Ug ayaw gyud og uban ako balik dito ha sa table. Diin maglingkod ako mga igagaw. Nagpakauaw man ka. Imong sinina gyud mo yung nalahi o. Tiguang kay tanawon. Eric. Di nilang ka. Sa iyo ba kanis puntag? Nagbukot sa nang naong nimo? Pwede ba, Mike? Ayaw ko gilabti. Dili ko gusto nga magubag sa mutang adlaw tungod nimo. So, naguday nakapaguba sa imong adlaw ron? Wala kay labot pa, ana. Okay, fine. Nianhin ko kay ihatod ko ning imong iced coffee. Oh. Hot coffee yun na to, pero basin mo init og samot ang imong uba. Maong iced coffee na akong gida. Sige, ato na ko. Im na. Nindot pa unta ko nga. Nagagusto na gyud ko nimo, Mike. Pero unsa unta man. Bisan ka may wagit pinafeel nimo. Pawpasensya kayo. Kaya wag gyud kay mapaabot na ako. Isa tayo mo kauban nga babae. Wala to eh. Ayaw pa makak na ako. Ngunit nakakita ni mo, ninyo. Ako to uyab. Like uyab. Ngano man. Ay. Ngano gibuhat man din mo na ako. Nangutaan na pa ka? Sumagot. Bisag kapila na tika gipasakitan pero di gihapon ka mubuwag nako. Tungod kay naibaw kasi mo kaugalingon nga wa nila yung lalaki mo punit pa nimo. Maong maglisod ka og buwag nako. Eric. DXDC. Sorry Alona, pero makigbuwag ako nimo eh. Eric. Ang tinuod no? Naguhat naman gyud ko ba kung tunus aka makigbuwag nako. Pero sa kung tan-aw nimo murag wa man gyud kay planong makigbuwag nako. Maong ako na lang makigbuwag nimo. Eric. O good luck na lang kung napabaylay mo punit nimo.
Dili tod ka physically abused ang tawhana, pero emotionally abused sad ka. Day, Muna bitaw ni akong giingon nimo. Pero unsaon naman? In love man kayo ka. Maong sa ra sa nimo. mahal kayo na ko si Eric, Day. Kung dili ka musugot ka bawa siya na ako. Kuhaon kong balik yung pagbati din ako. Kumusta naman ka? Okay naman, Day. Tuod, dili ko makadungan og lunch ni mo rin ha. Diet ko. Nasad? Uy, dili man ito lang mao imong diet, uy. Day, kinahanglan nga ako mapakita ni Eric nga worth it kong balikan. Nga magmahay gud siya kung dili siya makigbalik na ako. Hala, no? Doon nga nag-uli ron, ha? Day, sorry. Pero mag-gym pa ko. Ha? Hoy, wa kay tarong kaon, unya mag-gym ka? Ang sa may kusog ni mo, ana, uy. Day, pasagdi na lang gud ko. Gusto ko modaot dayon. Na, ambot na lang giday. Murag dili ka mo daot, ana. Madaot tingali ka, o, kana. Ay, nga naman ko eh. Ay, mura mo katumbangan. Ay, lipong di kay ko ga. Mura naglain akong kabuki. Ano na? Ano na? Tingnan pa na siya katumba. Action dito sa klinik. Kumusta yung pamati? Kaya sa'yo nag-anak ko din eh. Ako. Ako may nagdani mo rin Alona. Mike, Sabi ni mo. Sayop kayo ng imong gibuhat sa imong kaugalingon. Kung gusto kag yung mag-usab, buhata para sa imong kaugalingon. Dili para sa laing tao. Mike, Ang tinuod nga gugma, Alona. Di ka pugson sa mga butang para lang masatisfy siya. Ang tinuod nga gugma, huwa ka lang makasabot na ako. kasabot ko ni mo eh. Pero unta, makatuon sa ka sa paghatag og bilis sa imong kaugalingon. Mike, It's been 2 years since ato nakuyapan ka. Pero happy ko kay nabalik na gid ang Alona sa una. Nga way pa ki, bisag pila pa kapuso iyang mahurot. maulagi day. Na-realize na ko nga, anong pugnan man tuod na ko akong kaugalingon sa mga pagkaon nga akong kanoon. Tungod lang sa lalaki nga way ayo. Ay, finally, makaingon na gid ko nga okay na gid ka. Naka-move on na gid ka totally. Abay, syempre no. Kung dili swertehon sa love life, okay ra oy. Kapuisan nga, natod tay love life, pero polo sakit sa o ug dughan ang ihatag na ako. Kung suwayan pa lang unta ko nimo, saagin ako nga dili ko sakit sa imong Alona. Mike, Uy. Biyaan na ta mo ha. nanasad ka na ha. Kano sa amig ka matuon ako nga dili ni binuang ako nga tinud-anay ning akong gibati diha nimo. Mike, dili ko tantong gwapa. Dili sad ko sexy. Unya, Unsay unya? Daghan ka bang mga babae nga makit-an no? Nga mas maayo pa kaysa nako. pero ikaw mo igipitik sa akong kasing-kasing, Alona. Ikaw ang akong gimahal. Please, hatagi ko chance. Aron ipakita na ko nimo nga tinud-anay ko nimo ug sincere ko sa akong gibati diha nimo. Mike, I wanna call the stars down pave the world only for you. All the impossible I won't do. nindot gid sa feeling nga masud kag usa ka relasyon nga wa kay angay kabalakan kung manglakaw mo o manglaag mo.
Tungod kay dili kita niya i-judge kung tambok ka o unsa ka the way manulob og sinina. Tungod ni Mike, nakagain ko og self-confidence tungod kay way adlaw nga wa niya gipafeel nako kung unsa ko ka-special para niya. Karon, ninyo na mi og doon na ni tulo ka anak. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Alona nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagalan, When You Tell Me That You Love Me. Ang maong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higala at mga sukin ti paminaw? Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulamanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hando sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.